sa bingay ni Jesus. Diya sa Lucas 8, nag-ibasa ka sa kanina, bakit sa bingay nga nahulog sa sampulitan, yung diya sa verse 8, at chapter 8, ikan sa verse 5, nga ang mga bingay na nag-inom dito, nahulog diha sa dalan, may nahulog diha sa sampulitan, may nahulog sa kabataan, ang nalunas ay nahulog dito sa maayong yuta. Ang maayong yuta,ulakway,